Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili. Sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy anan. Karong hapuna ang atong sugilano ng uluhan og pagpabukid. Sa niaging semana nakugang ta dinhi sa Subo tungod sa balita nga dunay 5 ka ginudahang mga sakop sa komunistang New People's Army ang gika-enkwentro sa militar o sa kapulisan sa lungsod sa Bilar sa Bohol. Silingan natong probinsya o gikatahong nangamatay atol sa enkwentro. Dunay sukwahi nga bersyon gipadayag ang karapatan nga ang 5 ka ginudahang mga rebeldeng komunista nadakpan pero gi-torture o gipatay bisan nadakpan na unta sila. Niauhag ang karapatan sa NBI paglusad o pakisusi kung unsa gid ang tinuod nga sirkumstansya sa kamatayon sa 5. Ang labawng nakapakugang kay usa sa 5 bag-ong nigraduar o nakapasar sa bar exams, bagong abogada dinhi sa Subo, opisyal sab sa karapatan. Pagkadungog nako sa maong sugilanon, nalabas ang panumduman sa akong maguwang nga lalaki. Ako naman giasoy diri kausa sa atong programa. Pero karong hapuna suwaya nato pagsubay unsa may posibleng mga hinungdan sa pagpabukid. Desperado ba lang sila? Wa na ba sila nakit-an nga laing paagi sa pagbarog para sa ilang gituohan nga sakto? Daghan kaayong sayon kaayong mga obserbasyon nga na brainwash sila, na ilad sila, tripping lang na nila. Di ka mo ingon nga na problema lang sa mga relasyon dari patag mo na nagpabukid. Ako iasoy ninyo, nanon nagpabukid ang ako maguwang na lalaki. Wa siya, dili siya desperado. Wa siya problema sa relasyon sa pamilya. Buutan siya nga anak. Wa siya isalikway sa akong mga ginikanan. Wa siya problema na mo managsuon. Wa gani siya musuway og awhag namo nga mukuyog niya. Ang amo lang nahibawan nga dito na siya sa bukid ug nga naglihok na para sa organisasyon. Sa kanigong organisasyon tulo ni ka sanga o tulo ni ka ato lang iuran-uran ba ang mga ngan usay di ta ka distinguish one from the other. Ang ilang yung grupo mao ang Communist Party of the Philippines. Kani ako ning nahibaw-an, dili ko eksperto sa organisasyon sa CPP-NPA, NDF. Ang partido mao ang Communist Party of the Philippines nga maoy highest policy making body sa organisasyon. Dayon ang iyang political arm gitawag og National Democratic Front, NDF. Mao na nga ang sabot-sabot sa kalinaw dumalahon sa NDF kay siya may political front. Iya man ang function silbi ang pakiglambigit sa mga organisasyon sama sa gobyerno sa Republika sa Pilipinas, sa Armadong Kusog sa Pilipinas, sa Philippine National Police ug sa mga politikanhon nga mga kahumpungan. Ang iyang military arm mao ang New People's Army. Mao na siya ang armado, mao na siya ang makigubat. So, sa gibanhaw nga sabot-sabot sa kalinaw tali sa gobyernong Ferdinand Marcos Jr. ug sa mga rebeldeng komunista, ang iyang gikasabot, ang iyang ikaatubang kung madayon ang sabot-sabot, mao ang National Democratic Front. Pero ang desisyon sa pakigsabot-sabot sa gobyerno, pagbalik sa sabot-sabot sa kalinaw, iya sa Communist Party of the Philippines. Apil sa sabot-sabot mao ang possible disarming sa New People's Army. Kung dunay makabot nga kalinaw, apil ana sa political settlement mao ang pag-undang sa NPA sa iyang armadong pakigubat sa gobyerno. Una na mong nahibaw-an sa nahitabo sa akong isuon, mao ang iyang mensahe para namo
Wala ko kahinumdum diha na ba ito'y cellphone o nagsuwat ba siya. Pero ang iyong mensahe na mo nga pagbantay mo kay tingali o kamoy bawsan nga nagpabukid ko. Kay mao man ni ato sa militar. Doon na gani magpabukid ang mga paryente nga nahibilin sa patag, i-presume nila nga doon na ni kasayuran. O i-presume nila nga mga simpa. Mao man tawag sa mga sympathizers na kauban sa kausa. So ino siya pagbantay mo tingalig hasiod mo. Ya usa sa iyang yung gipasiran ako kay sakop man ko sa media tingalig ko nog initan ko sa militar. Ya donar ba ko'y karaang record sa militar kay gikonfirmar gini sa akong mga higala nga naa sa armadong kusog nga doon naging ko'y record ni adto sa surveillance sa Military Intelligence Group MIG o MIG sa aktivista pa ko. Siya usa sa footage liyo nga amo nakuptan nimo katong nagrally mo diha sa Department of Education, DepEd Regional Office. Atul pa sa Administrasyon ni Education Secretary Jaime Laya. Paano ko kasiguro si Laya na DepEd Secretary ba or na DepEd Minister ba human o before sa iyang pagkagobernador sa Central Bank of the Philippines. Kaya dako kay ito si Laya o posisyon sa gobyerno niya na bulyaso itong iyang pagka-Central Bank Governor kaya na pangkaruta baya ang nasudong ekonomiya. And I think consolation prize ang pagka-DepEd Minister niya. Niya kaniadto ang opisina sa mga karaang aktivista makahinumdog tingali ini ug katong mga estudyante sa Abiliana o sa Abiliana National School o sa Cebu Normal University. Ang opisina, ang regional office sa Department of Education naagit sa eskina sa R.R. Landon o Osmeña Boulevard. Naagit sa kilid silbi sa Abiliana National School at Bangyod sa Cebu Normal University. So tagsaon naman kayo tumuanhin din ang Education Secretary or Education Minister pa nitong kigayuna si Jaime Laya. Yung kato si Jaime Laya, technocrat man to. Dili man to siya typical ba nga sakop sa gabinete asa nga educator nga magtutudlo nga kuan kaayo. So among giprotestahan plus gamhanan kay siya sa administrasyong Marcos yung usa ko sa mga nagprotesta dito sa regional office sa Departamento sa Edukasyon. Yung kasagaran sa mga protesta, doon na siya i-designate nga Speakers Bureau. So doon na yung diskurso. Kasagaran mo sa among diskurso, megaphone. So kinang i-train me on sa akong paggamit sa megaphone. Kaya ikaw di ka kamaw magkupot sa megaphone. Usay mapislit nimo, di pa ka mo tingog. Usay mag-istorya na ka, di pa nimo mapislit. So di mabati ang imong tingog. So I think usa to sa ako mga training pagka-broadcaster, ang akong training sa megaphone. Maikay kumudag timing sa megaphone. Yung kanang megaphone, kanang buhian na nimo, dili nimo dayon ba? Kay mo-out man sang baterya ana. So, kuan, mura siya og VHF. Mura siya VHF. Nga doon na siya, usan nimo kang ginhawa, buhi, i-release nimo ang switch sa megaphone. Yung ginhawa ka, i-press na sa nimo megaphone, ready na sa kamon i-show og istorya. Okay, usaman ko sa mga speakers, usa ko sa kuhaan nila ang video. Unya kasagaran ana ila ng ingon sa akong mga higala sa militar kanang amo mga diskurso ila ng paminawon nya base sa among mga gipinulti sa among diskurso ila mi hukman linyado na ba mi or maupay pagka-recruit namo or wa gyud mi kalibutan sa kalihukan. So ila ko nung mahibaw-an pinagi sa pinulungan. Kung linyado na ekonomi, maghisgot nami og burokratang kapitalismo, feudalismo o uban pa nga mga termino. Kaniadto. Kung ang amo ko hisgutan kutubra sa tuition, kutubra sa protesta batok sa library cards, protesta batok sa komersyalisasyon sa edukasyon, kana murag ang tawag nila mass leaders pa. Dili pa ni linyado, dili pa wa pa ni mag-underground o dili pa ni sakop sa partido, dili pa ni sakop sa CPP, NPA, NDF. Mo na ila. So ako nangutana ko niya unsa may inyong kategorya nako. Isya nang duda minimo liyo. Kay hindi mo sultihan mo rag linyado na ka. So mo ila sulti. Ingko niya og linyado na siya wala surveillance na kadto. Sunod-sunuro na ka sa imong bahay, sunod-sunuro na ka duwa ba kay mga sekreto mga meeting. Mao na ikaw unta magkuan na ka kandidato na ka sa dako. Kani adto kuuton naman ka. Panahon sa marsyalo, kuuton ra ka. Di na ka mahibawan.
Wa na lang ka sa di na ka makitaan sa imong classroom, di na ka makitaan sa imong mga classmates, lapos na di na ka ikita sa imong mga ginikanan. Iko niya hapit na jud ko madakpi ato siya wa pa. Wa. Pero tungod ko no adto sa I think mao toy nakapa-visible ko nako katong rally dito sa Departamento sa Edukasyon. Sa di pa man to DepEd ang tawag ato DEX pa ba to? Department of Education, Culture and Sports. Mao pay tawag ni adto. So, usa na sa mga nakahatag ideya sa akong maguwang na tingalig targeton ka. Na karaan na ba kang aktivista, i-1+1 nila, ako nagpapukid pagyud ko, tiyalig dudahan sa kanila. Either iharas ka or kuutol ng kadiretsyo. Unya, ang rason nila, kay nagduda sila nga sympathizer ko, or sakop na gid ko sa Partido Komunista, yung kauban mi sa ako maguwang. Ako maguwang ni underground lang, maybe ako i-plant lang kuno ko, mao man ay kasagaran gud nga termino sa una. Kung di ka mo underground, dili ka magpabukid, i-plant ka, ibutang ka og mga lehitimo nga mga organisasyon. So isipon ka nga naka-infiltrate sa media organizations. So naay mga nagkalilain nga I'm sure ang mga retirado o mga aktibong sakop o opisyal karon sa militar o sa kapulisan makasubay ining atong sugilano o mangisit tingaling pataka ra man istorya ni Leo di man ginamoy pero mo na ako nasabtan sa among sitwasyon kaniadto hangtod nga nahibaw na namo ang ako maguwang sabtang dito siya sa bukid doon na siya iya pamilya doon na siya asawa gikasal sila dito sa bukid doon naman na sila yung mga rituals sa kasal unya hangtod nahibaw nagsabak na ang iyang asawa yan isumbong siya sa akong inahan na si Mami Tining in town may giingnan nga mi dili gyud luwas para sa akong bata kung ari diri sa kalihukan. So, hapit naman ko ng mga anak ang iyang asawa, mahimo ba iyang ibilin ang iyang anak namo? O sa akong mama? Kaya itong higayon, dagko naman may na may bata nga giatiman ko, parting lipayan sa akong mama, mao ba? So ako yung atiman sa akong apo, parting lipayan sa akong Mami Tining. I think, puparihan I don't know, wala ko kahibaw karong si eldest nga apo, ang mga anak ba ni Boy nga dito sa Hong Kong nangata, o diri na tao sa Subo da yung balhin nila sa Hong Kong, katubang mga anak sa kumagawang, kaya ikaduha man to siya. Alphabetical ba yan ang amongan? So among kamagongan si Agripino Jr., may ngan na to sa akong amahan, si Kanas Boy Agripino Jr., siya may ikaduha Benjamin. Unya ikatulo si Cecil, ang among ako magwa nga babae, Cecilia. So ABC. Ako untay ikaupat, Demosthenes. Pero ako naman na istorya din tanaw sa akong mama, bugo man ko, maglisod ko suwat sa Demosthenes sa grade 1. Pag bunyag na ko, waman di akong papa, iya kong ginganlan o ngan nga para niya, di ko maglisod o suwat sa grade 1, Leo. Leo ra gina ako ngan, di ko Linilo, di ko Leonardo, Leo ra gina ako ngan. So akong papa, pagka di ako manghod, ikaliman sa silbi namo, gingalan niya Demosthenes. So mo na Demosthenes nas bimbot ang among kamanghuran. So, nisugot ang akong mama na ang iyang anak for security reasons, di lang nato tanaw babae ba o lalaki, no? Ang iyang anak, iyang kamagawang anak, gibilin niya sa akong mama ni Mami Tining. Nalipay kayo sa Mami Tining kay kining ang iyang kong apo, iyang kining pinangga kay niya. Kung yun, gitingban yun sa iyang pagmahal. Kunya usay ang anak sa akong maguwang balhin sad sa akong laing maguwang nga babae si Cecil. So mao na to, wa mi mahiagom mo mga pagpanghasi, wa mi kabantay nga gi-surveillance mi ambot gi-surveillance ba mi, pero kung gi-surveillance ba mi maayo kaayo ang surveillance nga wa yung kabantay nga gibatidan mi. Plus kung gi-surveillance man mi, wa sila makitaan. Kay legal man kung nagtrabaho sa media, wa man koy connection sa underground movement. Wa man ko'y constant communication sa akong igsuon. So, I think na kung doon na may gi-assign pag monitor sa among sitwasyon, wa sila nakitaan. Motong wa tiyali, wa mi file og kaso, wa mi hasia, wa mi mahiagom o mga tratamento nga dili mao. Unya, pag dako-dako na sa bata, itong anak sa kumaguwang, diha na dito mao ang problema.
Kaya ni communicate ni sana ako maguwang sa akong inhan nga may amo na ng kuhaon para nga ari na magdako diri. O ingon ka dili maayo para sa bata, siya kani sa gamay pa. Karon kinahanglan igmata niya kay bawo na siya kinsa miikit sa iyang mga ginikanan o sa mga kausa nga among giparugan. Musanti lang mi inig humas pila ka buwan nga ma-expose siya diri sa kinabuhi sa bukid, amo na siyang ibalik diya sa syudad. Kung gusto ka, ibalik namo siya nimo. Mo isulti mo. So hila kaya kung imagine ang apo diha magdako niya. Ya karon nga ni dako-dako ng apo, ako kasi numdum sa pila to edad sa apo kuhaon na sad. Sobrang mo to akong maguwang na suko sa lain ako mga maguwang na suko. Unfair na imong gibuhat. Imong kadako diring mami niya karon imo na sang kuhaon. But of course kinsa may mamulali, siya may ginikanan, siya may amahan. So ang bata gikuyog nila dito. Sus, nag-uol mami na unsa na kayong taon ng bataw para maanad sa bukid. Ang kinabuhi sa bukid. So, nag-imagine ba akong inahan ba ya? Unsa kalisod ang kinabuhi sa akong maguwang? Nga, bisan kabusmi, wa man siya pasagdi diri sa patag. Nga, kining mga amenities sa patag, wa ni sa bukid. Pero, wa gyud mihigayon akong maguwang nga magka-istorya bitaw og taas. Okay. Isip sa ko sa media, kuryoso kay ko nga nung nagpabukid siya. Pero tungod sa security considerations ba, usay mo nga rin siya subo, mukalit lang upakita. Pero, anara, murarag meet and greet. Wala siya artista ba, meet and greet. Unya, sibat na yun. Kay, di siya magdugay. Kaya makitaan, mabantayan, maangin. May ang iyag yung concern, ang amog yung seguridad. Siya, kamauman siya mo evade sa possible surveillance. Pero ang iyang nagulan, kung makitaan siya, uban na mo. Na kami mahimo na sang suspect. Mautong, wa gid mi klaro nga jadi may makadugay gusto niya sa telepono siya doon na cellphone kay kuyawan man siya matrace ang tawag matrace ang iyang location kaya kami madudahan mi na dugay man na sila istorya unsa may ilang giistoryahan dili kabahin ni sila sa kalihukan pero imagine unsay ilang sitwasyon dito sa bukid wa sila supply sa kuryente wa sila sakto nga kusina wa sila sakto nga higdaanan o sila sakto nga kini pangyano kay nato nga mga amenities asa ka sila mga ligo asa ka sila na ba sila pansayan unsa ilang uban pang mga inadlaw ba nato nga mga panginahanglan asa sila maglungag so ang akong inahan mo ilabig na balaka kay pinangga ba niya nga iya mga anak niya usa siya mga anak to anas bukid so magsiya pangutana namo unsa may kuwang nato nganong nipili man siya dito sa kalihukan kay nato. Nganong wa man siya mo Benji man to iyang angga. Nganong wa man siya mo kuyog nato. Nganong ang kalihukan may iyang gipalabi. So ang amo yung tubag niya, ug mo na imong collective na pangagpas kami magsuon. Atong tahuron ang desisyon ni Benji. Nidisirir siya nga muuban sa kalihukan. Ug atong tahuron ang iyang desisyon. Na bright man si Benji, edukado man siya, gipa-eskwela man siya sa akong mga ginikanan, gipa-eskwela siya sa dihang, di na itaon maka-afford akong mga ginikanan, gipa-eskwela siya sa among mga arang-arang nga mga paryente dito sa Manila, ganito man siya sa Manila, nag-college. Iyan ang desisyon, iyan ang gitimbang-timbang, o dili to kataka, dili to kalit ang iyang desisyon. I'm sure iya tang gipamalandungan. So ato na lang tahuron, mao ito iya maam na mo sa among mama, pero kami mismo sa among kaugalingon maguna-una mi bitaw no. O magilty ba kag jutay mga kung si Benji na desider sa pagpabukid. Maybe mas lawom ang iyang pagsabot sa nasudnong sitwasyon. Maybe para niya mas mapuslanon siya dito sa bukid. Kaya dako ba unta kay ito siya kita kundi gamit pa niya ang iyang profesyon diri sa patag. May mga ito siya ang mga electronics. May siya ng mga installation sa mga telepono, mga installation sa mga alambre sa kuryente. May ito siya. So, mas maayo pa siya kita kay na kong periodista. Pila na may kita itong periodista. So, ang iyang skills ba, ang iyang skill set, magamit unta kayo sa patag, yet iyang gipili ang kalihukan. Ug dito sa kalihukan, ako nahibawan na gamit kaayo ang iyang skills. Kay later on among nahibawan siya ni pangu sa
I don't know, wa pa man to'y IT tingali sa una, pero murag ang IT department sa CPP, NPA, NDF, siya na'y pangu. O usa siya sa labing dagko nga mga opisyal. Pero sa katong iyang particular unit, siya mo'y pangu. So usa sa iyang mga trabaho, mao ang pagpamalit o mga communications equipment. So mo itong VHF pa sa una, hantod ng UHF sila, hantod doon na sila mga cellphones. Pero mga cellphones iyang paliton ka na dili matrace, ka na dili masubay. Kung digikan o pila ka minutos lang ang makaistorya o na sunod na sa sila ideya unsay mga surveillance equipment sa militar. Pila ka minuto nga gamiton ang telepono nga dili masubay ang location, dili ingon ana ang iyang mga konsiderasyon nga gihimo. Pero kining tanan kaning sakdap bitaw nga kasayuran nga kana mura ba og tagi-tagi ang kasayuran iyang ihatag namo nga sunod na mong kita moingon siya nga niya ko kay mamalit ko og mga cellphones. Ayaw lang di lang tamang di may mangaon sa gawas, dili may magkitaan nga magsuroy, di may mag anong istorya lakaw ni paghibaw na mo ni larga na siya, di na namo siya ikita hantod sa mosulod na sa napipila ka buwan o pipila ka tuig. So inana ang iyang kinabuhi hangtod nakalili ko sa og ideya unsay sitwasyon nila dito sa bukid sa diyang imbitar ko, itugutan ko maka-interview nilang Roy Erecre o kaubanan diri sa ilang headquarters sa Chocolate Hills sa Bohol. Di na ko kasiguro kung asang lungsura kanang Chocolate Hills gud sa Bohol na ang kasagaran na sa Carmen pero niabot na og Sagbayan o sa uban nga mga lungsod sa Bohol. So di na ko kasulti kung plus ilang gyud kong tong himo aron nga wa ko'y kasayuran asa ginapita ang ilang Chocolate Hills. Pero sa kadagas Chocolate Hills dili na ma-pinpoint sa militar. In fact, ang militar mo labing unang moang kundi gin sila kahibaw unsa nga bahin sa Chocolate Hills gitaguan sa mga rebelding komunista. Pero sa akong nahibaw-an nga pila ka oras mig nagbaktas padung sa ilang pila ka bukid ang among gisaka o gikanaog, gilibot-libot ko nila hantud niabot may dito sa ilang taguanan. Lisod kayong matultulan sa militar. Plus, ang agianan padung sa ilang taguanan dunay mga bantay, dunay mga gwardiya. So, layo pa kayong militar, magdanga-danga pa lang sa ilang nahimutangan, ma-alert na sila, ma-alarma na sila o panghipos na, o makatago na, makaipli na, makalikay na sa posibleng operasyon sa militar. Ug mao ni ang ako nakitaan sa ilang accommodation. Wa ko kakita sa accommodation sa ordinaryo na mga sakop sa CPP, NPA, NDF. Ang ako nakita ng accommodation ni Roy Erecre kay diha man ko gipa kuyog man ko niya kaya siya may ako interviewon. And I'm sure mausa to accommodation sa uban ng mga sakop kay di baya na sila ang usabay sa ilang pagtulunan mao ang equality, ang managsama, ma-opisyal man ka o sundao man ka sa NPA, managsama ang inyong accommodation, ang inyong kahimtang, managsama inyong pagkaon, managsama ang inyong mga higdaanan. Pero tingali for security reasons kadtong lugar nga nag-interview ko ni Roy Erecre lahi dili dito sa nahimutangan gyud sa mga sakop. Pero mao ni ang ilang accommodation. Overnight man gud dito. I think niabot ko dito gabi, sayong gabi, unya na ni hapon mi, nya nag-interview ko ni Roy Erecre, hantod na atong mi, pagbanta na ko sa buntag, lakaw na sad ko. So mao gito ang kutuyo, ma-interview lang. Pero tara nila dili sad safe nga makit-an ko dito og dugay. So mo to pagka buntag dayon ilan sad kong gi-eskortan pagawas sa ilang kampo. So ang akong so wa ko idea, wa ko kasuroy sa kinatibukan sa ilang kampo. Ang ako lang masulti ninyo, ang ilang kusina makeshift. Wa sila kusina bitaw nga para sa ato nga dunay lababo, nga dunay mga tantaran, wa gyud. Makeshift tanan. Ug ang ilang lutuanan gasol. Pasaylo sila dili sila. Ang ilang lutuanan gasol, ang ilang lutuanan. Karon ko na ako nahibawan daghan na kay butane. Kay butane disposable o niya sayon kayo mas mobile kaysa gasol. Mas dali siyang sa kwaton, mahimo gani ibutan lang og bag. So mao nang ilang komedya kani adto ko na militar masigtan aw asa ang bukid nga nag-aso kay naay NPA diha. Karon wa may aso ang gasol. So mas maglisod na militar sa pagtultol nila. Unya ang ilang kananan kanang kuan lamisa dako kay nga lamisa nga kawayan sid ang ilang lamisa. Unya
why kuan muna ba to sila mga kutsara o nagkinamot. I think na sila mga kutsara kay kung nagkinamot pa ni magkahinumdum unta ko. Ang among panihapon gi ingon siya kay bisita man Galiyo nag-ihaw sila og manok aran ako. Unya ako gipadad-an sa ko ni Iris og kining chicken adobo. Ana lami bitaw kaay pagkaluto ng chicken adobo. So lipay kay sila. Akong gihatag nila nga compound ng chicken adobo. Pero ni-insist gyud sila akong kanon katong manok na ilang giandam. So wa gi why frills ang panihapon, why why inom, wa gyud na nanihapon mi, nangaon mi pagkahuman. Nakaila-ila sila nako, lakaw sila. Ugi kami na lang Roy Erecre na hibilin. Wa ko kahibaw kun diha sa among palibot no mga gwardiya, pero duha ka duyan ang nagtapad ang duyan. So di mi kinahanglan magkit-anay ni Roy Erecre, wa man ko niya padada og kamera. Ipadaba ko niya og recorder. I'm sure nagdati ali kog recorder. So gi-record lang ako ang among interview. Unya mahimo ra man diha sud sa duyan. Pero ang duyan kana bitong tibok lawas nimo masud, nindot kay nga duyan. Dili mo maghigda. Maglingkod ra mo sa duyan pero tibok lawas. Nya kung tabunan nimo ang mayuhan, di nakaatakihon og lamok. Ingon si Roy, importante na nga doon tabon kay kundi pistahan sila sa lamok, doon sila sa bukid. So mao to. Nya dili sa tugnaw kay tugnaw kay dito sa bukid pero ang ilang duyan hilabihan ka enclosed na nadyo ka sa sud, silbi mo ra ka og gibukutan ba. Pero di doon na kay gamay espasyo dito sa sud, dili siya kayo dako. Iko ra gud siya nga duyan pero dili ba nga kanang gahuot ka dito sa ilaw sud sa duyan. Ingon siya, sige Leo, interview na ta. So nag-interview na ko niya, akong gilili na ko niya, iyang duyan, iyang isiraduan. Kaya para di siya lamukon. Iya siraduin na sa nimo Leo, taod-taod lamukon na ka. So nag-interview man niya, di may magkita-anay sa among naong, plus ngit-ngit magkaayo. Kay ang duyan diha nagibutang sa ilawom gyud sa daghang kakahuyan. So wa kay open space nga makitaan. So I think usa to sila mga plano aron doon mga teleskopyo dito sa pikas nga bukid, di sila makitaan. Kay ubos man sa mga punuan sa kahoy. So akong gipangutana si Roy Erecre, kaila ba ka sa ako maguwang? Siya okay lang mi. Mabitong isalig mi nimo. Kay doon na kay igsuon sa kalihukan. So, ang iyang kahimtang Roy, pareha ba sa inyo din ingon siya nga most possibly. Pero lahi-lahi kay mupahaom may unsay resources nga available sa mga lugar nga among gilihukan. So maybe ang ila dito mas nindot ang ilang accommodation o mahimo sa mas nindot ning amo, pero mas nindot nila itong ila kay kuan man kining mas dako man to ilang base kaysa dinhi sa among base diri sa Bohol. So mo to yan. Pero mo to diya sa kuna-una samtang interview ko no Roy Erecre, pastila no. Mo nang kinabuhi sa akong maguwang. Tuwa siya na siya sa bukid. Yes, na siya pagkaon, na siya katulganan, pero dili pa gid normal ba? Tanang higayon magbantay sila sa ilang seguridad, tago-tago sila aron dili makitaan. Mabalaka sila kuno sa sunod musulpot lang ang operasyon sa militar, ka-insecure sa ilang kinabuhi. Muto pag nakatuog na mi, I don't know, kinsay una nakatuog na mong Roy, wa man ko niya buyaga kusog man kay kumuhagok sa akong katuog, pero nahinano ko maayo tungod dili sa kakapoy na ko pagbaktas. Nagasulti ba ko ninyo nga human sa akong baktas dito sa Bohol na wa akong tiyan. Nagsunong itong dako akong tiyan tungod sa akong pangidaron ba sa ABS-CBN naman ko sa una, nawa akong tiyan. Kusus kining lakaw sakto gid sulting sermani lintong basta nasikag lakaw mawa imong tiyan. Kamo diha nga medyo na problema na inyong tiyan, balik mong lakaw. Ako na lang yung ko lakaw-lakaw diri sa amo kay akong rason si CB. Di mo gud na mo palakon si CB kay diali katol na sad ni. Pero ikaw gyud akong gibasol sib no nga. Dako ni akong tiyan, di na ko kalakaw-lakaw. Pero balik yung ko lakaw-lakaw kay makahinumdom jud ko sus ka man. Magical man din nila lakaw-lakaw mawa imong tiyan. Basta ibugo, asan mo to kong tiyan? Pila naman ko kaadlaw dito sa Bohol naglakaw-lakaw tungod sa akong makanunayan nga baktas. Sus ang baktas sa pila sa ka-oras Motong ilan akong ingon si Roy, sige, namahaw sila, nagkape, lakaw nami kay para nga
mubalik na ko diri sa Subo. Ila kong ihatod padung sa dool sa huwatanan og bus para makasakay ko og bus nya makapalayo na ko dito sa ilang nahimutangan. Along the way, dihay ni ang nikuyog nako mga ang ako makitaan mga 5 na po pulos armado. Unya dunay mag-una na mo, pero ang pag-una ka na layo kayo, tagpila ka dupa mag-una. Unya kay para mahibaw-an wa by checkpoint, wa pa may masugatan nga posibleng puwersa sa gobyerno na masugatan. So safe yun kaayo niya sa luyo na asad nasa nagluyo na mo niya. Kuyo na ko katong mga 5 ako ikasulti. So ako yung ingon nga di ta mo kutluon niya. Ayaw mo sultig security, ayaw mo sulti og information na makadaot sa inyong seguridad. Pero mangutanan ko, nganong nagpabukid man mo? Iba mo sa ilang tubag. Ingon siya, tingali liyo para nimo, kamong nasa patal, ang pagpabukid. Extreme kaayo na option. Nga desperado kaayo nga option. Nga murag last resort. Ingon siya, pero kami liyo, mga estudyante mami, mga graduado ganiming uban, mga professional maniming uban, doon na diri mga engineer, doon na diri mga teachers, doon na diri mga nurses, doon na diri mga doktor, doon na diri mga abogado o mga abogada. Pero among gipili ang pagpabukid kay nakakita mi og nga mas dako among kapuslanan, mas dako nga mas lawom ang kahulugan sa among kinabuhi kun among puy-an uban sa masa. So nagsigita og sa mga estudyante pa ta nagsitag damgo nga makaserbisyo ta sa masa para namo liyo kining pagpabukid mao ni tinuod nga pagserbisyo sa masa. Ang among tanang katakos among gihatag nato nila. Kung sila problema sa yuta, ang mga kauban namong mga abogado tabang pag-document sa ilang mga claim sa ownership sa yuta aron nga ila maangkon ang ilang mga yuta. Doon na sila problema sa paragtiayon, doon naman sa diri mga guidance counselors, mga magtutudlo, makatabang pagtambag sa ilang problema sa paragtiayon. Doon na sila problema sa kahimsog sa mga bata, niya may mga nurses, niya may mga midwives na makatabang nila. So, ang feeling diri is we are serving the masses. Ikaw niya, di mo mingawon sa inyong mga parintis sa syudad. Siya, mamulik man sa mi. Pamitang usay, at tuming madakpan sa syudad. Mingawon ba ya sa mi? Mag-homesick ba ya sa mi? Mingawon ba ya sa among mama? Mingawon ba sa among papa? Mingawon ba sa among mga igsuon? Sa among mga igagaw? Sa among mga pag-umangkon? Sa among lolo? Sa among lola? So, mamulik mi. Pero usahay, makitaan mis militar mo nang at usahay may madakpan sa Subo, at may madakpan sa Negros, at may madakpan sa Leyte na layo sa among lihukan nga katilingban. Ikuon niya anyong pagpuyo dili kay pait. Siya, gabi igod liyo, nakatuog man kag maayo. Maayo man kayo mo pagkabutang din kay mo adapt man ang tao. Of course, taga-syudad kay dito kag paslak dito sa bukid, mag-estudyo ka. Pero doon na may proseso unsaon nga maka-adapt ka sa bag-o nimong environment. So, madara gyud maka-adjust ra gyud mi. In other words, ang ako nasabta nila mao nga why nagpugos nila. Gawas nun sila nga mopili sa kinabuhi sa syudad, sa kinabuhi sa patad. Pero ilang kabubuton ang pagpabukid. Iko niya, pila mo nung katuig dres bukid. Layo pa man kaayong kadaugan sa revolusyon. Musubot mo, matiguang na lang mo din. Ingon siya, hindi ka kasabot liyo, kaya ito ang magkaspatan. Ang iyong naandan, trabaho ka sa ABS-CBN, matakag sayo, mangita kag balita, mag-interview ka, pagkahuman. At the end of the day, fulfilled ka, kaya doon na kay sweldo, nakatuman ka sa imong mga trabaho sa kumpanya. In the process, nakaservisyo ka sa mga tao, ano mo dool sa imong programa. Ang amo liyo, mausad na among sense of fulfillment nga nakahimamat ni ubang mga mag-uuma, among nahibaw ano sa ilang problema, among na-address ang ilang mga problema, among natabangan ang ilang mga panginabuhi. Doon namin mga graduado din sa agriculture, nakatabang unsaon pagtikad ang ilang umahan, aron mas dako ang ilang abot, unsay mga organic nga mga paagi aron nga mabadlong ang mga peste, aron nga dili mapuo, dili mahurot ang ilang mga
bunga sa ilang mga lagutmon, sa ilang mga umahan, ingon siya. Sumura ni Leo og community. Naglihok may og community. Unya, ang mga sakop sa community wa magbintaay, wa magmaritisay, wa matay sa una, wa maglinibakay, wa magunay, nang tinabangay. Kay pulos mami nakasabot nga ang among kausa para sa kinabagan. Among kausa para sa mas dakong kaayuhan, sa mas daghan nga katawan. Kanusa moabot ang kadaugan sa revolusyon para namo immaterial. The fact na nagpuyo mi uban sa masa, nagpuyo mi sa labing na kinahanglan sa among tabang is the biggest source of fulfillment sa ilang kinabuhi. So, human sa pagduaw sa kampo sa NPA dito sa Bohol, pinagi sa imbitasyon ni Roy Erecre, na naibanan ang kabugat. Matag higayon, magsuon na ako sa akong igsuon. Na akong igsuon wa mapugos, akong igsuon dili desperado, akong igsuon wa ma-brainwash, iyang kaugalingong kabubuton. Ginamit ang hingpit niyang kagawasan, iyang gipili ang pagpabukid. O kausa sa katapusan namong panagsulti, kadtong nadakpan na siya dito sa Butuan. Unya, ako'y gitahasan sa among pamilya pag piyansa niya. Sila kaming boy ang tinabangay nga makapiyansa itaw siya sa temporaryong kagawasan. Ako siya gipangutahan na, kung sa imong tanaw na mo, nakaminos ba ka na mo? Para nimo, sus kina ko mga igsuon ang comfort mo pili over the cause. Siya, kausa man yung gibarugan, kami, ang kasayon sa mong kinabuhi mo ay among gipalabi. Siya, dili. Akong pagtahod, akong pagtanaw ninyo, maurag gihapon na isip mabuot nga mga lungsuranon, isip mabuot nga mga sakop sa milya, wa tay butanay. Wa ko ninyo buti sa akong choices, sa akong pagpili sa bukid. Labo na wa, di ko magbuot ninyo. O dili ko mo judge ninyo. Kanang inyong choice sayop na. Kanang inyong pagpalabi sa inyong mga pamilya over the country, over the national interest, sayop na. Unsa mamita po sa ito naso magbabukid ng tanan. So nagkinahanglan tayo mga tao nga magpabukid aron aktual nga mo serbisyo sa panginahanglan sa masa nga di maabot sa mga government services, dili maabot sa private sector, sa pagtabang. Kung nagkinahanglan ta ninyo na mubuhi sa inyong pamilya, mubuhi sa ekonomiya, mubuhi sa practice o profesyon aron para sa well-being sa community. So, dito na, naluagan sa akong ang guilt bitaw na. Usay magpahimos ta dinis kinabuhi sa patag, kalisod nila dito sa bukid, pero ingon siya, doon na tayo atong mga kinabuhi na atong gipili, na atong puyan. So, hinaot sa sulod higayon, doon na may mga kaila na inyong mahibawaan na magpabukid, ayaw sila tungluha, ayaw sila bugal-bugali, ayaw sila tulisuka, na nabutaan sila sa kamatuoran, na nagpataka lang ito ilang desisyon, gipugos sila, desperado sila, wa sila ayaw diri sa patag, mo na nagpabukid na lang, ilan ng gipili. Gawas nun nila ng gipili. Kung naghimo silang serbisyo sa atong nasod, na dili ni mo kwenta in terms of monetary sa kwarta, dili mo mabutangan o value sa kwarta ang ilang kapuslanan sa atong katilingban. Mahimong di tamos uyon sa ilang kausa nga armado nga pag-alsa, kay para na to posible pa man ang kausaban pinagi sa malinawon nga mga protesta, pero atong tahuron ang ilang desisyon. Napuno na sila, para nila ang armado pakigbisog mo'y labing taas na paagi sa pakigbisog, atong tahuron ang ilang napilian. Ug atong ipangaliya nga unta ang ilang kausa para gyud sa kaayuhan sa kinabagan, makaangkon o kahulugan ng ilang kinabuhi sa ilang pagpabukid. Uban ni Dr. Iris ug CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, nagpabukid mi pero dili sa kausa tungod sa among gipili nga kinabuhi diri sa amihanang Subo. Ug ngadto sa tanan nato mga kahigalaan, tanan ako mga kaila nga nakaron sa bukid, saludo ko ninyo. Daghang salamat sa inyong kamabayanihon, sa inyong dako nga sakripisyo para sa nasod ug sa katawan. Ang amo matawag nga lip service kay kutob ra man istorya, kamo gipuy-an gyud ninyo ang tinuod nga kinabuhi para sa masa. Pag-alagad sa masa, tungod sa masa.
kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat yung padayon nga pagsubay o pagsunod o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Dengan salamat, CB Girl, the Bing Bing Girl.